So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si LJ. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, marupok. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kini usa ka babae nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga LJ. LG? Pag sure diha dyan, uy. Tinog lagi. Lapti ka. Sugtan ako ba? Sumuka ni mo, uy. Pauli na dito ka, kay mapauli na sad ko. Di mo ko mapauli, basta di ko ni mo sugton. Sula ni mo, uy. Sige na ba? Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Tinuod? Imo na kong gisugot? O, lagi. Uyab Yes. na ta. Yes! Uy. Uyab namin na LG! Uy, paghilom, uy. Ha? Uyab naman ni Janjan? O, Tats. May pakara. May uyab na ka. Pangita na diha og imong uyab. Unya na ko LG. Pasig karong sunod abli sa klase. Masig manguyab na ko. Dali aras panahon, uy. Abli na sad sa klase. Asa naman si Janjan, uy? Ako unta siyang tagaan aning gipalit akong snacks ta. Oh. Uy. Si Tats man ang naglingkod sa plant box. Nga naitapad nga babay. Iya tingali nang gipanghuyaban. Oh. Hala. Nilakaw man ang babay. Tats! Oy! LG! Ikaw rin na. Ikaw, ha? First day pa ganis klase na dayon kay gipurmahan, ha? Kita gina. So isuwa ergon. Masay na yung kauyab. Bitaw. Mayo mo ka kay nan mo kay uyab. Nakakita ka ni Janjan, Tats? Waro ba? Pagita lang. Oh, sige, Tats. Dahil, kuyog ka na mo. Asa man mo? Ato may mga ons baybayon. Sige, day. Mukuyo ko ninyo. Unyay mo palalab. Di lang ni mo idungan o kaon. Pasag dito siya, uy. Tuwa mo to siya mga barkada. Anala, sige ta na, uy. Gutom na kaayo. Lami gid kaayo kan andi ni dapis dagat sa. Maogyod, day. Bisag buwad ang atong sudan, lami, ragid kaayo. Yes, maogyod. Uy. La, nansa ka day? Dili pa. Si Tats man ang may ka-holding hands ka babay? Oh, siya bitaw na. Nganong di ay? Nakauyab na day siya. Tats, imo tong uyab imong kuyo gani, ha? Oh, LG. Di ba mo man tong bayhana ang imong gipanguyaban? Pag-ablis klase? Siya ba daw to? Mayo hinuon kay may uyab na di ay ka. Di ba mo man tong bayhana ang imong gipanguyaban? Pag-ablis klase? Siya ba daw to? Mayo hinuon kay may uyab na di ay ka.
Ngano ko taong nagbuwag man mo nga kabag-o pa lang ganin ninyong nagkauyab. Sige na mo hiskot sa mong apelyido. Para yintim, di mi. Mo itong nagbuwag naman mi. Mao na. Taka man nagugagdas magod. Imo unta tong gilay-ilag maayo. O tanawa ron o. Parinti na dahi noon mo si mong napanguyaban. Lagi, lasay. Asa na niya akong mga amiga, uy. Kikutom naman ko. Ato na lang ko sa kantin mo kaon, uy. LJ, itong tao pa ulit niya, ha? Sige dyan. Kadiyot, ragot. Ngano nagtiniilmang ka? Asa man din mo sapatos? Ito sa mong room. Ngano mo man mo sa loob, ba? Mahugaw niya to. Bagong tong laba. Shhh! Badlungon na baya ni mo, uy. Isuloob to, ikaw, bay buot ni mo, uy. Wata ko niya, ha? Kay dungan tagpauli. O, lagi. Day. Day, tanaw mamauli na ta. Ako pang huwaton si Jan Jan, day, kay... tanaw na ko ba kung makigdungan ba siya na ako? Asa naman imong uyab? Naapa man tingali silang room. Nigawas na day ay. Oh, tanaw dyan, day. Nagtambling-tambling nga nagpahingon din eh. Ahak, manintawhan na, uy. Nagpakauwa mo lang ni siya, uy. Hello. Hoy, Jan Jan! Ikot ta ha. Paita ni mo, uy, ganiha, nagtiniil ka. Karon nagtambling-tambling nasad ka. Ano maging ng action star? Hala. Action star si mong kabuang. Tara, uy! Oh, ganong miyunong ka. Layo pa man ang likuanan para sa inyo. Na ako isulti ni mo. Unsam na. Magbuwag na ta. Ha? Nga naman. Mangutana pa ka? Na-discourage ko ni mo, uy. Kay permero nagtiniil ka. Sunod, nagtambling-tambling ka atubangan sa kong mga amika. Bataot kayo ka, uy. Unsay bataot? Batang way buot. Maong nakigbuwag na ko ni mo. Ano ni katawa mga katats? Ayan, pariya sa matang way uyab. Ako, gibuwagan ko sa mong uyab kay pariyintim eh. Nga ikaw, nakigbuwag ka sa mong uyab kay bata-bataon. Maulagi, uy. Ang kay maayo kung kita na nan. Ha? Kita na na mag-uyab kay parehas pantang way uyab. Tats. Huwag ginmawasak kung una-una ang giingon ni Tats na ako. Kita na lang mag-uyab kay parehas pantang way uyab. Uy, ni-chat man ni Tats na ako. Hi, pwede ko mga apply? Ako ni-replyan, be. Unsay mga apply, uy. Ni-reply na. Mo-apply ko sa imong kasing-kasing. Ako ni binuangan og sugot, be. Salamat, Elja, nga imo na kong gisugot. Binuang ratong ako, uy. Kinahibaw ko nga binuang ra sa tong papanguyab ni mo nako. Dito binuang akong papanguyab ni mo eh. Seryoso ako. Tats. Walang hibaw isa nga naabot na og tulo ka tuig ang atong relasyon. Lagi oy. Wagi ko magtuo nga magdugay ta. Kay binuang ba itong pagsugutin mo na ako. Lagi, uy. Pero sa kadugayan, nakatuon ako sa pagigugma ni mo, Tats. Og, hangyo lang yun ako ni mo. Ayaw kong pasakit eh. Di na mahitabo, LJ. Kay pinangga kay tika. Salamat, Tats. Ha?
Manarbaho ka? Oh, LJ, aron makatigom ba ko? O magminyo ta? Mingaw na day ko nimo ini. Kay malayo naman ka na ako. Sige lang, mag-ulian ako din sa ato. Matawag Sabado. Bantay ha. O lagi, promise. Pila pa lang gani kaadlaw nga ni Bia si Tats na ako. Kimingaw naman hinuon ko niya. Ay, ingon ini di ay ang bation kung mahigugma ka. Mingaw ka ayo. Mingaw kay ko nimo. Ako sad, gimingaw kay kunimo. Abi na kog dili nimo tumano nimong giingon nga muli kag masabado. Di mahimo eh. Di maagwantang kamingaw mong mag-ulian gyud ko matag Sabado. Pila naman ka Sabado ang nakalabay? Unya wa man kin mo uli si Tats. Ay, duda ko inita. Basi gabi binuang ni nako. Akong suwayan og open na yung Facebook, pi. Unsa man eh? Nganong kitilit man ni Tats ang among konvo. Oh. Og di asay kiat. Parehas may upangan ako. Duta na ko inita. Ako ni Chatan, be. Magpatuo ko nga si Tats ko. Dili na ka si Tats? Ay, abinakog si Tats ang akong kachat. Ay, dili taon sangay. Ang iyain taon ning uyab. Ako may nagamit sa iyang account. Lamia sa giilis ni Tats na ako, uy. Parehas man akong pangan. Sa ato pa, ex na day ko ron. Visit man day ko. Sige, paglipay-lipay mo. Nagtuo ko magbalipayon ko nga si Tats ang ako na uyab. Pero dili man di ay. Kasakit man din sa kong nahiaguman. Maong panahon na nga ako siyang kalimtan. Manghinaot ko magbalipayon ka sa bago ni mong uyab, Tats. Idoot lang na, ma. Wa na gilak. LJ, Oh. Tats? Ganun ni amang ka? pasaylo ako sa kong gibuhat mo. Wa na lang unta kapakita na ako. Adto na lang unta ka sa kong sangay. Wa mo gud ko mahigugma tong bayana. Lingaw-lingaw rum gud ako. Ayaw kong patuhuaan na, Tats, uy. Dili na ko madaan ang pagpangilad ni mo. Tinuod bitaw. Wa mo ko'y gugma niya. Gibinuangan na to na ako eh. Ikaw nga kung gigugma, LJ. Ayaw ko gaksa ba? Ayaw ba kay makigbuwag na ko nimo? Sure ka? Sure ka nga makibuwagan ako. O lagi, makigbuwag na ko nimo. Makibuwag magagan ako. Yung anong... Ngayong pagminaw sa Lex Pinoy. Ang sakit man ang akong dughan, be. Nga sa ato pa, nahigugma pa ka na ako. Buhilak ako kung wa pa ko mahigugma nimo. Di nung ta magbuwagod. Pasayloan lang ko sa kong gabuhat. Susoy. Kung dili pala ti ka love ay tigiti ka pa sa iluod. Nga sa ato pa, imo na kong gipasay, no? No, lagi. Salamat, LJ. Uy, iba magugong gigakos. Tanawa ra gud ka o, nawa na hinuna kong kasuko nimo. Nagpasabot na nga love ko din mo. Isaad na ko ha. Nga dili na ko nimo pasakitan. Di na lagi. Promise. I love you, LJ. I love you too, Tats. Sabi ko'y di naintindihan kung ba't may Dili gid mahimong limdan ang kasing-kasing. Kay bisag unsa akong buhaton, mupatigbabaw gyud ang akong gugma ni Tats. Karon,
Minyo na mi og may usa ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang, kaagi ni LJ, nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Uban sa awit, ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, marupok. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni inig Tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Evangeline, 41 anyos. Minyog may tulo ka buok anak. 2 ka lalaki ug 1 ka babay. Taga Garcia Hernandez, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa anak na akong babay. Namong gud siya behavior nga gibuhat na namo ang tanan apan wa man gid mauli. Aron inyong hisabtan, sugdo na ako dihang nag-eskwela na siya sa kinder. Dihang nagsugod na iyang gibati. Ingon ini ang mga panghita ko. Magdali na ko ina ko kipuhat din hispay. Kay magkuha pa piya kong linlin sa eskwelahan. Usan na lang ka oras ug mamuhi na sila. Aw, dool ra masad hinong ilang eskwelahan. Nang! Uy, Ang Bajilin! ang helper man ni sa eskwelahan ni Dailingling. Ha? O na lang. Pagto ko rin yung teacher mong anak kay sigig hilak. Nya, mangaway na mo. Nanghagis. Unsa? Linen, stop it! Gusto na, nak! Gusto na! Mga away mo! Mga Emil! Kisa may nangaway ni mo. Warag yun, nag-away niya, ma'am. Nikalit lang na siya. Mag-istorya nga siya, ra. O marang may kontra, nga dili man mo makita. Unsa? Ipauli na lang na siya, ma'am. Kay iya na magumpas sa kita ng iyang mga classmates. Ay, inuo ko. Naunsa man ka, Dailinlin. Wa ka na binuangi og dili ingon nato si Linlin, Vangeline. Ha? Ipatanaw nagtambalan. Kay basig, gitiawan na sa mga dili ingon nato. Pamahawa mo! Bad mo! Pamahawa mo ba? Unya, kumusta man ang inyong pag-ato sa tambalan? Doon na raman tagayam-yam ang tambalan ni Linlin. Pero pag apot na mo din hisbay, mamanggi hapon. Balik raman gihapon siya wild. Ang ingon anan, oh. Gabiin na kayo apan dili na to. Magsigi og yaw-yaw nga. Ingon og sa may kaistorya siya. Kining nakakita ko sa FB ba? Usa ka pare nga taga dinhi sa ato sa Bohol nga manghingilin og mga daotang espiritu o mag-deliverance. Ato ka na iadto si Dailinlin dito. Ha? Asa man na, Fred?
Naabot gyud mig adto sa sikat nga pari diri sa Bohol nga naila nga manghingilin og daw tang espiritu o mag-deliverance. Kay wa man gyud mauli ang akong anak dito sa tambalan. Ug tuod man, medyo may arang-arang ang gibati sa among anak. Naka-eskwela pa gyud siya grade 1, grade 2. Apan sa pag-grade 3 niya, mibalik man ang iyang gibati ug mas migrabe pa nga dili na gyud namo mapugngan. Unya, Day! Day, husto na taon, Day! Nakabuak na nga itong mga butang, Day! Husto na taon! Kinuboy! Ito mo! Nakasalbahis mo! Mga bilset! Mga animal! Lin, Day nga naman na, Day! Di mo ako anang bata, Evangeline. Naunsa naman taon na siya. Halos na nabalikas, makamao naman siya. Ang buta na niya maoy na problema. Naging kong maayo anak niya. Gibalik unta na ninyo dito sa pare. Naulian man ka na sa una. Dito na, Mima. Apan, ni kayo na. Wa na siya mauli eh. Wa pa ba sa din ninyo iadtog doktor, no? Oo, pa ma. Kay, wa man sila ang gibati o sakit kod. Gawasan ang mag-wild siya. O dili ka to og magkapi'i. Magsigi o kiyaw-yaw nga maorang usa og mag-wild. Evangeline, kanang iyang gipangbuhat, sakit na na. Maong iadto na og doktor ninyo. Naani siyang utok. Sa iyang utok, doktor? Na ako'y resita para pakalma niya. Tunga sa tabletas ang ipainom niya humanog kaon sa panihapon o padungmatog. Sige, Dok. Amo ng paliton. Ay, salamat taon. Nakatug na gid si Dailin humanog tumar sa tambal. May intapon magsikit na ni Fred, uy. Aron makapahuway o makatug na sabta. Maayon ta, Evangeline. Ay, salamat taon. Nakasuway na gitaon mi ang malinawon nga buntag. Ngawa na magsaba-saba si Dailin. Nakatugid siya og maayo sa tambal. Pamahawa mo! Oh. Pamahawa mo! Dailin. Akong nabantayan nga makatug og mukalma lang ang akong anak kung makatumar siya og tambal. Pero inigmata na, balik lang gihapon siyang gibati. 7 months na karon nga nagsigi og tumar sa maong tambal ang akong anak. Apan wag hingpit nga kaayuhan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning sakit sa akong anak nga ganahan ra man gyud siya nga magsigi og kilak og sapot bisan way hinungdan? Magyaw-yaw nga siya ra. Nagsugod ni dihang kinder pa lang siya. Ikaduhang pangutana, amo na ni siyang naadto og tambalan og pari, apan wa gyud kaayuhan. Among giadto og doktor. Og matod sa doktor nga naa sa brain ang iyang sakit. May girisita nga tambal, apan igo ra man siyang mukalma. Unsa pa may angay namong buhaton? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba gyud nga i-CT scan siya kaysa utok man ang iyang sakit? Mga pila man sab ng CT scan. Ug niami sa Bohol, asa mi nga ospital pwedeng mo adto? Ikaupat og katapusan, may nakaingon nga mas maayo kuno nga moanha mi sa Cebu ug mangitag espesyalista o psychiatrist. Makatabang ka pa namo, Doc Rene Obra? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong soliran, Evangeline. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ang ato magtatampo karong adlaw si Evangeline, 41 years old, taga Garcia Hernandez, Bohol. So maadjong adlaw ninyong tanan dia sa Bohol, no? Ni Ma'am Mabel Saniel dia sa Tagbilaran City. Musta naman ma'am? Ug mga Yu family dia sa Kalapi, mga taga Ubay.
ko listahan ng taga Bohol daghan to buta asa na to na ko nabuta ngayon di naman ko kay nomdom og asa na basta kay mga Bantilan family dia sa Bohol no mga parinti ni Lulong Bantilan ug ni Joe Bantilan mga tennis players ni sila no. Ug of course akong mga tennis buddy sa una si Panty ug si Boots Alisna no mga Alisna family ug pamano mga ambot na limot ako. So anyway, daghang kayong salamat ug usabon ako basa ning mga di-text nako ng mga Saligi family dia sa Buntok ug sa San Juan Southern Leyte sa Anahawan, si Manuel, si Rosemary Yang Karib Meredith Saligi. Alright, so going back to our sender si Evangeline punto medical of course no si Evangeline 41 years old minyo kumalikon taga Garcia Hernandez Bohol kabahin kini sa iyang anak nga babae nga naay ingon ta problema no unang pangutana ni Evangeline unsa maning sakit sa akong anak nga ganahan lang gyud siya nga magsigi og hilak og sapot bisan walay hinungdan magyaw-yaw na siya ra nagsugod ni dihang kinder pa lang siya well natay daghang gina-consider Evangeline ng mga developmental disorder no I hope nga imong anak walay gitawag na to og ADHD attention deficit hyperactivity disorder usa sa i-consider kaning autistic disorder usa i-consider kaning conduct disorders. So, daghan ng mga psychological developmental problem nga ma-diagnose nato sa nagtubo nga bata, no? Ang sakto gin mong buhaton Evangeline, no? Naman kasi duwa ko na si Dr. Joy Adolfo Bueno diya sa Galyares Hospital, no? Ina Dr. Joy Adolfo Bueno girefer ko ni Dr. Rene Obra, no? Kailame ug dili gani uban diyang mga psychiatrist nga naa diha sa Bohol kay ma-diagnose nila depende sa ilang diagnosis kini mga pag-diagnose ani mga problema ingon ani magdepende sa clinical observation sa attending doctor ngadto siyang pasyente so maglisod ko actually og pinpoint unsa bagay hinungdan pero mao na mga posibilidad no nga naa sila congenital rather psychological developmental disorder or learning disorder kung balikon pwede kini siya attention deficit hyperactivity disorder pwede kini siya na conduct disorder autistic disorder or uban pa mga developmental disorders. Kadua pangutana, amo na ni siyang naadto og tambalan og pari apan wala gyoy kaayuhan. Among giadto og doktor, ingon man nga naa siya brain nasa brain ang iyang sakit. May gresita nga tambal apan igo raman siyang mukalma unsa pa may among buhaton. I do not know kung what kind of doctor ang iyong dool, preferably psychiatrist or neurologist. Kay mao man ni ang kuan. Dagay developmental pediatrician. Kung malikon, developmental pediatrician. No, naata diri sa Cebu akong nailan si Doktora Espina. Mao na siya developmental pediatrician diri. So, kadaghan sa mga kaso, I do not know kung matagad mo dayon. So, may mga tambal, magdepende sa diagnosis, no? Kung pananglitan gani, ADHD, natay methylphenidate, manay kong resita. Kung autistic, natay mga risperidone, ketiapin, or olanzapine. Kung kining uban conduct disorder, natay pangpakalma, kining conduct disorder, naman yung mga padungon lang yun ba? Kung mudako na maabot nag 18 anyos pataas niya di pa gyud mawa mao ni mga antisocial nga mga tao kanang dili gyud mutuman og mga house rule mao na ang matag nako nga mga sugyot unsay angay buhaton dalhan ni siya og developmental pediatrician or psychiatrist diya sa inyo no. Ikatulong pangutana, kinahanglan magyud ni CT scan siya kaysa utok man iyang sakit. Mga pila sa ang CT scan og ni ara may sa Bohol, asa man may hospital pwedeng moadto. I'm not sure kung da sa Bohol no kay di kadaghan mo ko nagbuhol pero di kay ko updated sa ilang mga kahimanan diha. Ang utana lang ko no dito og naabay CT scan. I'm sure naa na CT scan ng Bohol no daghan mo tourist destination mo diha. Daghang kayo mga foreigners nga pwede pong masakit diha while nagtour-tour da sa mga beaches no. Kung mga
CT scan depende sa area, di man kayo siya expensive, no? Marasag MRI, CT scan, a little bit expensive na sa ordinary X-ray, but di magyug kayo, no? Pa-sponsor lang ka niya, bet, Ben Evangeline og kuan, mga naay mga DSWD or mga politician, no? Sponsor nga ma-CT scan. Ang CT scan dili ni siya tambala, diagnostic procedure ni siya por X-ray ba. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. May nakaingon nga mas maayo kuno nga moanha mi sa Subo og mangita og espesyalista sa psychiatrist makatabang baka namo. Dr. Rene Obra. Yes, akong clinic na sa Imol Dool, Giliamac Laboratory na ako diha. Kuha na ko sa Chungwa Medical Arts sa una, diha man ko, dugay kayong panahon, diha ko sa Chungwa Medical Arts, pero kuha naman lagi, dili naman ko everyday mag-clinic, na ako sa Giliamac, makaanak mo diha sa Giliamac Laboratory, dako kinang akong tarpaulin diha, mura kong kandidato pagkakonsihal, kitaan ko ninyo dayon, tanaw na ko, unsay akong matabang, sige lang, ako rin mo adjust, kaya di kayo mo makagastog dako, mga samples rin, mahatag nila ko ni mo Evangeline, or maka-repair ko, ug unsa may angay buhaton sa mga ubang mga espesyalistang doktor di sa Sugbo. Okay, so inaw takasabot ka sa akong speaker nimo og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran labi na kanimo da Evangeline da sa Garcia Hernandez Bohol. Thank you very much. Na makanunayan yung pagpaminaw sa tong mga RMN program, taas kitag rating din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ramen. Daghang salamat og maayong adlaw.